Lagi. Kabulaka. Tunga ta. Sige. Magpaabot ang gabi. Kay gabi man sila tinggawas. A few moments later. Asa pus badit. Na ako si clear. Aram deh kada deh. Uy, grabe formado ta. Oh, ready na kayo ba? Ano? Pagwapo ta tanawon nila. Magandaan jud mo no. Isod dili para mangayan ta nila ba. Ana jud, para di magduduhag kagat sa mong bayo. Mga ganina. So man, kung ka balik kontak. Oh, wait, problema na. Padre oh. Ipad para sa pangwarta. Problema. Matay number. Saan ba ni? Tayo na ba diya? Na. Kira mo sin type na. 09 1 2 3 4 5. Oh, grabe number gani nung picture. Ano sa pili no? Itada na to nitong. I-text na to. Wala mo ko'y pang-call. Saan ta mo na? Kira na ba deh? Sige. Saan sabat mo Dra? May tupad mo? Nanan, parang naday pang chat no. Bitaw. Mingaw bitaw kero kay pasyatan eh. Si pagbalit na baho ko mo. Bawa mo ni. Bumayot lagi. Ang gabi ra pud, pero at least makakwarta man sad mi. Tama ba na ba deh? Tay jo. Sige ba deh? Kita ka na dia. Sige, kita ko na ako. Sa man ni. Si pangalan ni gani? Si Maria Kabo na ba deh? Si bro pa ni, naog ka bu ha? Ay Maria, Edward ni, kamusta na ka? Asa ka karon? Reply niya to mo. Na plaza, Rotary. Plaza pa gali Rotary. Bugo pagabayot. Magkita karon. Kita mo to niya. Ay. Lain reply tong uy. Busy daw siya karon. Pero nasa Rotary. Ano siya ikamit? Tayo ay pinatakbo, ngunit hindi tinadana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Ay, di mo na ba di? Nyatik siya ako nga. Umaro daw. Atay takyas tani. Ate, una ka rin kayo ng bayad niya. Na ba deh? Pero ako number niya. Kabulaka ba deh? Tega game to dristo ah. Bayo kayo tigagian doon eh. Tigagian mo nagbuntag dari ba deh? Kaya namin Bot ni mo. na ano. Tomorrow for sure. Atay, asam to si Bintong. Saan sabot ang buntag mo to? Gabiin naman na ron. Ayon, bataan di kasabot. Ingog, buntag. Gabiin naman na ron. Atay, sa kotos banderon ba kay gabi ko ni Kabo. Ay, torang amaw ay. Badi, gabiin na yung kagawas ba? Bot-bot Di ni mo. ka balay god. Ah, grabe, mo ron pagdako ang balay. Lugos mo kakagawas. Bugar, kay kung nuli gabi no. Sabay kong mama, magkukugawsag ng buntag. Ipasabot na ni mong mama nga, mangwarta pa ta. Sige lagi dito karon ba deh? Ay, tagungagi ron. Kumangagi ka ron, ikaw na'y bahala ha. Oh, ibala ato nila. Meanwhile, Pero ba diyo na nagpalibak? Asa? Tro. Yang nawakas nyo ko. Galawga. Oo, tura oh. Juga siya tadiriya. Rasista. Nyawa ka. Muna kung gingon ba di? Ha? Si katong pan ba si Maria Kabo ba? Ay, galawga mo na. Hmm. Ay, sa manet to. Kuya. Sige mag-video kay diriya. Hindi na baya kay gabi na. Bitaw. Ano sa amiga? Panglingkod sa mo. Ang lingkod sa Madareo. Dili. Ay, kayo lo, maya ka naman. Muli lang mi kuya oy kay ano man gabi naman di ay bawal na. Bot-bot ni mo. Ay, kayo lo, maya ka naman. Ano mo, lingkod mo dali. Lingkod.
lingkod mo. Wala na naman kay Gwapo kayo mo. Bot ni mo. Dugay naman gud may anak gud kabalo. Diba to? Oh. Lingkod mo siya. Sige, gano'n. Taga-asa din mo. Taga, dito sa kami na. Iman sa yung CR. Kasi palinggo ito na diri ah. Dito kahawa ni ba? Pero tiyan po siguro lakan si kay mga gwapo man. Okay ra kisis oy kay. Di man takan si. Tagasa gani ka Maria Kabo. I'm taga-poblasyon na mga kuya. So, ako din si Bintong. Bot ni mo. Dito pangani mo oy. Kung may taong mahalin na walang iba kung di ikaw. Ano bang makakapigil pa sa akin? Ano ko ni mo number to? Wala rabi ako cellphone. I-add lang ko sa Facebook. Sis, buta na si Juan sa Facebook. Sige. Ay, dong, sino yun sa Facebook? Edward Silvano. Char, get sa name, oy. Ay, siyempre. To, mo na yung kabo. Muna. Kago mo na pag nagkabo no. Dito. Dahil na. Taha ko badik eh. Karon pa biya sa ano ang hidri. Bot ni mo. Mag-chicks kay di pwede ka gapon karon. Ulo kilo. Ulo pa di ay. Ulo pa. Kuya, mauli namin. Okay, gabiin na ba? Chat rami sa inyo. Balik dito. Tara, sista. Balik rami kitilawan tamo.